mismo kamatayon. Ug kini nga kamatayon moabot gayud sa tanang tawo. Bisan gani ang mga hari niining kalibutana mamatay usa. Kining mga pulong ni St. Thomas nagkahulugan nga kung dunay kamatayon, sigurado nga may tabok kini sa mga tao. Gani ang sulat ngadto sa mga Hebreo nagkanayon nga ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos ni anak hukman sila sa Dios. Ang kamatayon balaan o dili kalikayan, ordinaryo o kahibulungan, simple apang makalibog sama sa atong pagkahimukso ni ining kalibutan. Apan bisan pa ni ining maong realidad, dili gayud nato ikalimot ang masakit nga kasinatian sa pagpanaw sa atong igsuon ngadto sa laing kinabuhi. Grabe ang kabug-at nga atong gibati ug sama nga nawad-an na kita sa kadasig sa pagkinabuhi ning kalibutan. Atong gibati nga dili makiangayon kining kinabuhi. Luyo sa atong pagpalingkamot sa pagkamatarong o pagkabot sa kalipay, anaa ang kagul-anan o kalisod. Kining kamatayon sa atong igsuon, nagpabiling lisod padawaton kung ato lamang kining tan-awon sa tawhanong dagwa. Bugat kining dawaton kung ang tawhanong pagbati lamang ang ipatigbabaw. Maglisod gayud kita sa pagtugyan ni ining atong igsuon ngadto sa Dios ug magpabiling lisod dawaton ang iyang kamatayon. Apan ang atong Ginoong Kristo nga mibuntog sa kamatayon pinaagi sa iyang pagkabanhaw nagadapit kanato sa pagdangop kaniya diha sa atong kagul-anan tungod kay nagpasalig man siya nga iya kitang papahulayon. Ang atong igsuon gihatag sa Dios kanato isip usa ka gasa. Nagkinabuhi siyang maayo o pugutan uban kanato. Nalipay kita nga midawat kaniya, busa malipayon usab kita nga mutugyan kaniya ngadto sa atong mahigugmaong Dios. Atong siyang ihalad balik ngadto sa atong mahigugmaong Dios, isip atong gasa. Sa ingon ni ini nga paagi, malipayon usab ang atong igsuon nga mobalik ngadto sa langit ng Amahan. Sa atong mga kagul-anan, pangayong ta ang grasya sa Dios diha sa atong pagdawat o pagsabot niining kamatayon sa atong igsuon. Diha sa atong kahinagman, makapangutana kita sa Ginoo. Nganong kita pa man ang namatyan? Diha sa grasya sa Dios, mas maayo nga mangutana kita sa unsang paagi nga makalabang kita sa kaguol o nasakit nga atong nasinati karon. Himuon natong kabahin ang Dios diha sa atong nasinating kaguol karon aron ato kining isumbong kaniya kay mas nasayod man siya sa atong lipas-an ning kalibutan. Sigurado gayud nga iya kining pag-ayo. Sa katapusan, kabahin sa atong kinabuhi nga dunay moabot o aduna say mobiya. Kining atong igsuon unang ibiya kanato. Apan sila makabato na og bag-ong kinabuhi nga lahi ning kalibutan. Ang saad sa Ginoo o iyang pagkabanhaw maoy bugos nga kamatuoran nga angay natong pagahutan. Hinaot konta. Uban sa pagtuo o pagsalig sa gahom sa iyang cross o pagkabanhaw, mudamot kita ngadto sa atong Ginoong Kristo ug sa matag pangamuyo kita maingon, kaluy